labing awahi porbida si Orly Gutisa matay ni retract na ni kanamang ni Bakwi na sa iyahang pamahayag kabahin atong siya mo'y tighatod og kwarta ni Speaker Martin Romualdez sa tang paitan ni Bakwi na tungod kay matud pa niya abot og sa pagkaunsa nga iyang gi-blame naman karon si Senador Rodante Marcolita o si kani kongresista Mike Defensor nga nangapriso na matod pa conspiracy kuno sa istorya nga gihimo niya pinaagi sa affidavit nga gisuwat ihanggihan ko nga pinabait nga gisuwat sa umagad ni Mike Defensor nga hinganlan og mark nga matod pa siya nag-deliver og kwarta minalitang kwarta ngadtos balay ni kanhi Speaker Martin Tambalos Romualdez. Iyang ipanghimaga nga dili to tinuod ang primero hinungdan nga murag nahadlok siya kay gisaaran siya og scholarship sa iyang anak katong retired Marine officer nga si Orly Gutisa gisaaran siya og scholarship sa iyang mga anak og hatagan sa 150 milyones matindako po ni iPhone hiyatig saan ni Mike Defensor kadako. Pag human ko nun yung testigos dito Senado, ay. Matod pa, pag human yung testigos dito Senado, sa mapagkaunsa, nga, ang nahitabo, mo naman kuno makontak niya si Mike Defensor o si Rodante Marcolita nga senador. Bastang di malasa. Gani, paatol sa paghimo ko sa pinabit, nga ang nagsuwat ang umagad ni Mike Defensor nga si Mark, pag-abot ko ni Marcolita dito sa usas mga Japanese restaurant doon sa Senado, ang nag-edit pag yun, si Marcolita, pasti iyang gimahayan ang perting pagkadako ang dimalas, kay matol pa ang saan ka 150 milyones, ayay na zero man. Naloko na. Matod pa ni Gutisa nga ang nagdiktar sa iyang affidavit nga ipaangkon nga iya aron mo testigos dito Senado si Michael Defensor porbida akong sa kaniadto pa kanis Mike Defensor mo ni numero 1 Tambaloslos panahon ni Gloria Macapagal Arroyo Tambaloslos na nindako hantod karon mao lang gyapon tanawan ni nalawgaw nagtabas ginhawa. Matod pa ni Gutisa nga iyang gibasol ang duha ka mga dagkong opisyal sa gobyerno nga si Marcolita ug si Defensor tungod kay una ang iyang pagtungha nga to sa Senado isip witness against Speaker Martin Romualdez ug ni Saldico dako tong bakak iwas yun kadakong isyo ani hastang di malasa. Samtang kagahapon, ari sa tas nindot nga balita, kagahapon si City of Naga Mayor Walchong ni turnover. Nihatag lang, yapon-apon na sa 56 ka mga panimay sa ilahang programang nagatabang sa Panimalay Housing Program ni Mayor Walchong nga libre ni ang ilang gipanghatag nga mga balay 56 ni kabuok ang kinatibok-an ini doon na pa'y mahuman nga mukapatig 168 ka mga panimahay matagtuig nga matod pa nagkantidad og 160,000 ang maong panimay. Matod pa ni Mayor Balsong ang maong mga balay why bayronon or why mga obligasyon ang iyang hatagan ini basta residente sa Naga tinghigan. Samtang ang SM Arena, ayay, kanabanta ko kayo diha at bang sa sisay. Ngayon, ay 5 katuig nga tax holiday or tax exemption sa Cebu City Government pinaagi sa Cebu City Council apan kagahapon ang chairman sa atong sa adlaw ni si Council Dave Tumulag ang chairman sa Committee on Budget and Finance basura ni ining iyang gipangayong 5 katuig nga gingong tax holiday.
Matot pa ni Dave Tumulang ka, ako Dave Tumulang, kapitira po ng dugaya. Mao ba? Ini bisan pa kung dunay opinion ang City Legal Office nga pwede ra nga makahatag og tax holiday ang dakbayan labi na sa mga sports kay sports arena man matod pa pwede ra makahatag og tax holiday ang dakbayan pinaagi sa local government code as long as dunay ordinansang mahulma niini aron mahatagan og hingpit nga tax exemption ang maong arena. Murag ya di po maay dako na po kayo suko kay tumasa ng SM. Mao ba? Suko kay tumasa na sa unang siya pa'y mayor. Iyam ka ng gilagas. Karon tagaan. Murag di mo silbi nyor. Samtang di ay human sa hitabo dito sa Buanga si Dumanog Mayor Gungun Hika. Matod pa niya iyan ang gilibgas ang cellphone ban sa mga bata sud sa eskwelahan tungod sa nahitabong pagpamusil atong niaging Lunes dito sa Ateneo de Zamboanga. Nga matod pa tungod ihaning gihimo ang giingong paglibka ban sa cellphone sa kabataan sud sa eskwelahan tungod sa literacy program ang literacy problem sa mga bata sa nagkalain-laing eskwelahan sa iyang lungsod. Matod pa niya kagahapon iyan na ning gilibkas nga kinahanglan padadon ang mga bata og cellphone sa sunod sa eskwelahan apan kinahanglan nga ang mga magtutudlo buyagon gyud kung maggamit ang mga bata sa eskwelahan panahon sa oras sa tingklase. Matod pa ni Hika nga importante gyud kuno ang kinabuhi ngiga. Dito sa Dakbayan Sugbo balik ta ang Cebu City Cebu City Quarantine Center or CCQC diha sa Block 27 diri sa may Mabulo kani duol sa SM. Matod pa temporaryo kining gihimong transfer station sa mga basura. Kay pirti yung bahuan dito sa South Road Property. Sorry sa mga namahaw. Matod pa samtang gihuwat ang paglibgas sa cease and desist order sa Environmental Management Bureau kabahin diha sa labayan nagbasura sa Binaliw. Karon temporaryong ihatod ang mga basura diha sa Block 27 sa North Reclamation Area alas 8 ngadto sa alas 9 gabi o ni hakuton ang maong mga basura didto na sa padong sa Aluginsan diin si Jimbo Borgonia Paldo. Nagsige ang Jimbo Borgonia. Mauro ni abogado nga nangahinti og basura. Tinuod kanyor? Mao ba? Samtang di ay maay paybaw ay kani ari sa tas mga nindot nga balita ang Ako Bisaya Party List pinaagi ni Congressman Sani Lagon o ang Commission on Higher Education kining ilahang partnership sa tulong-dunong program sa mga estudyante. Nagpaibaw na kagapon nga doon na 289 ka mga estudyante ang unang lakip sa unang batch sa mga scholars. Magdawat ni og 7,500 matag-usan ni matag semester matod pa sa Ako Bisaya Party List nga si Congressman Sani Lagon. Giingon nga ang maong kantong mga wa pa maapil sa unang batch dili kuno ma-discourage kay naapay nagsunod nga batches alang sa mga umaabot nga mga scholars nga mga aplikante. Kining maong paybaw pinaagi sa kongresistang sa party list nga Ako Bisaya Sani Lagon tangingiga. Samtang ang impeachment court spokesperson nga si Attorney Reggie Tungol matod pa niya kani ngilad sa ni human mo katap ang mga balita nga si Senate's impeachment trial presiding judge Senador Chis Escudero nga nangingong mao kunoy nangumbidsi sa iyang mga kaubang senator judges nga pabutaran og yes aron ma-impeach ang vice presidente matod pa ni impeachment court spokesperson Attorney Reggie Tungol layo ras tinae. Ang tinae og Tungol nagduol naman tani. Pero matod pang Attorney Reggie Tungol dakong katawanan ang mga nikatab nga istorya kay wa na gani kuno maka
Kisa iyang asawa si Senador si Secondero nga si Hart Evangelista tungod sa kabisi niya katawanan ang maong pamahayag sa nagkalain-laing mga anti-impeachment or mga pro-Sara. Mausan ni kanan niya matod pa nga nagpabilin gyapon matod pa nga Attorney Reggie Tungol nagpabilin gyapon ang giingong 16 o 2/3 votes ang gikinahanglan nga botos aron ma-convict ang Vice Presidente nga karon nagpadayon pa ang impeachment trial. Matod pa nga unless kawas lang kung dunay hukom ang Korte Suprema kung dunay mo dangop posibleng maus-usan eh. Sige ni. Kapag nagpabilin karong murag doon na gi-propose si Senate Majority Floor Leader Mig Zubiri kabahin aning impeachment kay nalangan nagtamas ginhawa tungod kay wa gyud mahitabo nga makumpleto kay adunay usa kuno sa tag-11 ka adlaw nga gigahin sa mga testigos sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara niingon nga walay nahitabo nga mahug og tag sa kaadlaw ang matag testigos kay dunay usa ni ka-testigos nga moabot og tagutlog ka adlaw. Unya tiwasan pa sa ngilan kay panahon nga sigig uwan og baha dito sa kauluhan nga ma-postpone sama kagahapon nga way impeachment trial og sa niaging adlaw nga wa po tungod sa baha gikan dina sa kusog nga uwan tungod sa hanging habagat. Samtang ang mga sakop sa prosecution nagsigig yung panawagan nga si Vice President Sara kinahanglang aron mapadali ang iyang trial kinahanglang mutambong siya sa matag trial dito sa impeachment court. Matod pa sa mga sakop sa prosecution nga kinahanglang mutambong ang Vice Presidente aron mahimong mapadali ang maong paghearing sa iyang impeachment complaint. Ano niya, karon matod pa, naapa sila sa ikaduhang article ang gipadayong gidungog sa Senado. Pero matod pa, tubag ni Vice Presidente Sara Duterte nga sa padayon niyang dili pagtambong yun, siya I am fully represented. Na ako ni daghan yung abogado nga mo'y mga banggiitan, mo'y mga tubang alang niya. Tungigan niya, no? Samtang, di ay pating pagkaluuya, man posible, pagkain yun na ibayad. Ito, 50 milyones, santod karoon, man ibayad. Malitok na yun. Mau ba? Money talks, everybody listen. O niya, di apay kagubo dito Senado hangtod karon wa pagyapon magtiwas ang ilang kumbate pero kagapon ni hangyo na si Senate Minority Floor Leader nga si Senador Alan Pitiki Cayetano. Kinahanglan kuno magkahiusa sila kay daghan kuno kay dinalian nga trabahon nga wa pagyud nila matrabaho tungod kay ang ilang at natiman ang impeachment trial o ang panaglalis. Siya man ni surrender ay mura man ikuan. Samtang si Attorney Paulo Panilo, basta ngiga, panalo na. Attorney Paulo Panilo, ang anak ni kanhi Presidential Spokesman Sal Panilo, niingon nga, ilang imuong megastar witness si Ramel Madriaga ang ingong bagman ni Vice President Sara. Matod pa niya star witness kuno ni sa depensa apan kon matod pa niya kon prosecution gani ang mo presenta ni dito sa impeachment trial sa impeachment court matod pa kunis-kunisyon sa mga abogado sa depensa atol sa cross examination matod kunis-kunisyon. Katag na yang ubo.